Ada kiwi, taruh sedaku. Apil, oi. Apil ko tolog, oi. Tarong sa nato kay nahibat. Ko ako eh, sa cellphone na inga ikuan. I-chat ko ni baby. Kena dili kiwi. Dili la kiwi. Awa ka. Wadi ba? Shout out. Kiwi. Wait sa mga kamels. Tarungon sa natin. Pero pag wapo na si Boy B, oh. Kagaya ko, ay. Good morning! Nausap kiwi yun siya, Boy. Dati mo naman receive punta naman? Or sa kuwara ba ng mata? Kiwi, bitaw? Ah, nagamay, oh. Down ang... Dere, dapat? Sa left ni mo, eh, down. Kini? Oo. Oh. Oh, kana. Good morning, mga Kamels TV. Live po tayo ngayon. Morning devotion po tayo ngayon. Okay. Mag-share na sa taog mga verses. Diha ninyo mga Kamels TV. So sa verse nga among gihatag kaninyo, please at mo og share kung unsay inyohang nahibaloan bahin sa tema nga among pagahisgutan karon. Okay, so kuan kanang kung unsay na kuan ninyo na nakatunan sa inyohang pag share kay kuan, i-comment sa dinyo. Sama natin. Good. Eh, napadaw sila yung buhat. May tero ni Maaf naman. Wala rin. Ayok ay siya. Ayok sa mga. Order me jalebi para nagab. Manya na lang pa. Ego man na lang. Sa ako na lang cellphone. Mas mongoy. Try. Sindan lang. Sindan lang. Sindan lang. Ay, kanta na ka. Ay, kanta ka po. Mag-pray sa tayo. Kaya, okay. Na mapatayon ang panahalib na ito para magandaan pa o kaya ka. Gigas number niyo mo rin. Ang mga espiritu. Di magdao. Dili magdao. Okay, mga Kamels TV. Kuhan sa ta. Mag-pray sa ta. Ay, wala na. Hmm? Ano sa mili? Diha? Natarog. Natarog. Wala na na. Kuha na ka di mo. Okay. Okay, mag-pray sa ta, mga Kamels TV, o sa ta, mag-sugod sa ato ang morning devotion natin ngayon. Okay. Father God, thank you Lord sa kamantagon, parang kamayos ang kinabuhi. Salamat Lord sa pangusog, ng biyata na mo, alam, ng Diyos. Salamat sa proteksyon, pag-anlaw. Salamat sa tibok kabiin, ang kanyang gibanan. Sa pagpunang panalangin, ang tatag karong alawag, ang pulong, ang panalitan.
Lord sa mga pagsubot, ang pinginan ng buwat sa awan ni Mayo, ang gahong, pinakasinang dugo. Laigong ka, Lord, sa walang tapusan sa mga pagsubot, ang may kaong kiinvitar sa mga kasingkasing, ang may kaong kiinvitar sa tagsan at tagsan o kinuna-una, isa pa man ang imuhang blaan ng Espiritu Ginoo, nagadihog sa mga pag-ambit ka rin sa mga pula. Isa pa man sa nagapamati, o nagatanaw ka rin, Lord, sa nasa live Ginoo, ikaw Lord mga blessing ka maghahatag ka o kalinaw sa mata ko sa Ginoo. Laigon ka Lord sa so, walang tapusan. Isalik naman ni mong tanan, mong limaya ka ni mo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen! Hallelujah! Maayong buntag mga Kamels TV! So, walay ko an. Asa tong ko anak ko te? Face towel? Naman to, inuwa man akong mata, nagluha. Okay, ang atong tema karon mga Kamels TV, kay kusog. Okay. Manawa daw diha, boy, murag. Okay na? I-check daw dira. Okay, atong tema karon kay kusog. Anaa sa Philippos 4 chapter 4 verse 13. Pwede ko mahulang sa boy. Please, asa ba din? Sa live. So, nagamit ko Bible, Lapino, kayo. Naman siguro eh. Okay. So thank you sis Hilda sa imuhang gi-comment din ni sa ato ang kuan mga sa verse. So ato ang tema karon mga Kamels TV kay kusog, no? Kusog nga gihatag sa Ginoo sa matag adlaw nato. Then ato ang verse for today for devotional anaa sa Philippians chapter 4 Philippians 4 chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who strengthens me. So pinaagi kaniya gihatagan ta og kalig-on sa Ginoo. Amen. So sa akong ikuan sa Bisaya, Philippos kapitulo 4 versikulo 13 nagaingon, mahimo ko ang tanang butang pinaagi kaniya nga nagapalig-on kanako. Hallelujah. Mahimo sa Ginoo ang tanang butang nga nagapalig-on kanato. So salamat sa nagkuan, sa nagtanaw karon sa tuang live. So, salamat nga. Anaa mo mga Kamels TV, nagasubaybay. Okay, shout out ko ni Ma'am Lananga. Thank you so much, ma'am. Og ni Hilda Villacastin, nga makanunayon sa pagsubaybay. Og suportado sa live ni Mels TV. Thank you, sis. Good morning, Ma'am Viverly Escora, nga silingan ni Brad Juram. Hi, good morning, ma'am. Okay, Dan Share na daw si Hilda. Happy Tuesday, ma'am Cherabel, sabi niya. Shout out diha, ma'am. Okay, so sa dili pa mi magsugod mga Kamels TV, mag-awit to sa mi, kaninyo. Ako sa isa. And leave.
salamat sa mga pagdayeg, Lord God, sa matag-adlaw, Ginoo, ngay mong gihatag kanamo, Lord God. Salamat, Ginoo, sa giya, kaalam, kusog, ngay mong gihatag kanamo, Ginoo, sa matag-adlaw, Lord God. So, ato karong tema, mga Kamels TV, kusog. Kusog na gihatag sa Ginoo, kanato, sa matag-adlaw. Okay, pagpunyo dyan ko mag-home sa cellphone, yun natin na, anak, kuwan. So, gihatagan ta o kusog sa Ginoo sa matag-adlaw, mga Kamels TV. So, makanunayon ta sa pagpasalamat sa tungbuhi nga Dios sa matag-adlaw tungod kay ang Ginoo naghatag kanato o kusog, no? Siya ragyod ang naghatag kanato o maayong panglawas, kusog sa matag-adlaw, sa adlaw-adlaw natong pagsikay-sikay, sa atong pagpanarbaho. Kay kung wala ang kusog gagihatag sa Ginoo sa matag-adlaw kanato, wala tayo mahimo, dili ta katrabaho. So, magpasalamat ta kanunay sa kusog gagihatag sa Ginoo kanato sa matag-adlaw. Kay unsaon man na nga kanang nagdali-dali ka sa imuhang pag-aadtuan, pero ang Ginoo nga wala naghatag kanimo kusog, Dios Kristo lang ang imuhang pagbuhaton sa pagsikay-sikay nimo sa matag-adlaw, kay dili man nimo unahon ang Ginoo. So kining pulong nga gihatag sa Ginoo kanato sa giya nga gihatag niya kanato sa matag-adlaw, ato ning gamiton, mga Kamels TV, dili na nato baliwalaon, dili kay miingon ta dili nato naunahon, kay dili na makakaon nato, dili na nato unahon, kay dili na makahatag sa adlaw-adlaw nato nga material, no? Dili ta miingon ana, mga Kamels TV, kay ang pulong nga gihatag kanato diha sa Ginoo, naghatag kanato og giya, kaalam, kusog sa matag-adlaw. So unahon nato pagtuon ang pulong sa Ginoo, dili kita ingon nga i-ignore nato ang pulong sa Ginoo, dili ta miingon nga di sana siya, di sana nato unahon, kay di na makakaon nato, di na makatabang nato, pero asa man ta ni hatag, asa man ta ni kuha og kusog para makagamit ta sa pagsikay-sikay nato sa matag-adlaw, makagamit ta sa pagpanarbaho nato kung asa ta mulakaw, no? So kinahanglan ang pulong sa Ginoo nga gihatag nato karong kabuntagon, ato nang gamiton, no? Ato nang gamiton o atong tun-an kung unsa ang pagkamaayo diha sa Ginoo. Ning anaa sa Filipos kapitulo 4 versikulo 13 nga nag-ingon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom maghihatag kanako ni Kristo. So may kalig-on, no? May kalig-on kita sa pagsagubang sa gahom nga gihatag ni Kristo. So mga Kamels TV, dili nato baliwalaon ang pulong sa Ginoo, dili kay miingon ta nga unya ra na, dili nato na siya unahon, kay dili na makakuan sa matag-adlaw natong pagsikay-sikay. So no, dili na mao, mga Kamels TV. So unahon nato ang pulong sa Ginoo sa pagtuon sa matag-adlaw, gihatagan ta sa Ginoo og giya, kaalam, aron sa atong adlaw-adlaw nato nga gamito, no? Kusog buya gyud ang kinahanglan nga atong makuan sa matag-adlaw, kay kanang unsa may ato ang gamiton kung wala ang kusog sa Ginoo, di ba? Unsa man ang ato ang gamiton sa ato ang pagpanarbaho kung wala ang kusog nga gihatag sa Ginoo? So unahon nato ang kulong sa unahon nato ang pagtuon ang pulong sa Ginoo, no? Kay giingon din ni sa Filipos 4:13, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanato ni Kristo. Unsa man nga gahom nga gihatag kanato ni Kristo? Una, kining giya, no? Giya, gihatagan ta o gahom sa Ginoo. Or una, kining giya, unsa man ning kining giya? Mulakaw ra day ka sa imong sa trabaho, wala ang giya sa Ginoo. Kung wala pa ang giya sa Ginoo, dili ta kahibaw kung unsay angay natong buhaton. Kung wala pa ang giya sa Ginoo,
wala tay mahimo sa itong kinabuhi. Kana bang murakag ka ng mulakaw ra ka ba nga murag wala sa imong unahuna, no? So, kinahanglan gyud nga kini nga pulo nga itong gishare karon isod na nato sa itong unahuna nga ang Ginoo naghatag daay nato og gahom. Oh, may kalig-on kita sa pagsagubang tungod sa gahom ni Kristo. So, una, giya, gihatagan ta og giya sa Ginoo nga munit siya angay na itong buhaton dili kay sa tuarang kaalam no nga ato ang buhaton kundi ang Ginoo naghatag nato og giya nga munit siya angay ni mga buhaton. So, once ka nga magawas sa imong panimalay, mag-pray gyud ka. Muna nga, gihatagan ta og giya sa Ginoo ba gihatagan ta og pahinumdom nga munit siya angay nato nga buhaton. So, una, kaalam. Ang kaalam, ang gahom nga gihatag sa Ginoo mo, kining kaalam. So, dili ta maka-share sa pulong sa Ginoo kung walay kaalam nga gihatag sa Ginoo sa tua. So, kinahanglan nga magbaton ta niini nga pagtulo nga verses tungod kay ang Ginoo naghatag nato kaalam, no? Sama sa inyo ang pagpanarbaho. Unsa may kanang nakuha ninyo niini nga verse, di ba kaalam? Nagsalig ra day ka sa imong kaalam, wala ka nagsalig sa Ginoo, no? Kay gihatagan ta sa Ginoo gahom. So muna giingon nga hatagan po ta sa Ginoo og kaalam. Kaalam sa matag adlaw o sa imong panarbaho nga nakay dili nga kanang makatunan pero pinaagi sa Ginoo sa kaalam nga gihatag sa Ginoo. Makanauna ka, makamao ka ni ana nga mga butang or sa imuhang pagpanarbaho nga naa ka sa kompanya nga nindot kaayo kung ikaw ang gisaligan sa imong amo, no? Kay makiingon siya, nindota ana niya, oy ginaadyoy ka kaalam ba nga nakamakamaudyot siya ba? Makaana ta nga nindot kaayo kay biskan unsa nga mga gikuan sa yahang amo makamaugyod, no? Muna giingon nga grasya sa Ginoo nga gihatag ka nato kung kita matinud-anon ta diya sa Ginoo. Gihatagan ta og kaalam sa Ginoo. No, mga Kamels TV na, dili gyud din nato kalimtan ning Filipos kapitulo 4 o 13. Yun ikatulo, kusog nga gihatag sa Ginoo sa matag-adlaw. Sa matag-adlaw natong pagsikay-sikay sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi ang Ginoo, naghatag ka nato kusog. Kusog sa pagpanarbaho, kusog sa pag-atiman sa tumang anak, kay wala tay mahimo kita nga mga ginikanan kung dili ta unahon nato ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo naghatag nato og kusog sa pag-atiman sa tumang anak, pag-atiman sa tumang pamilya. Kung unsa may wala tay mahimo kung ang Ginoo dili nato maghatag kusog, no? Di ba tayo mahimo kung ang Ginoo dili ta tagaan og kusog kung lakaw lang ka, kung ignore lang nimo ang pulong sa Ginoo kay dili nato naunahon kay dili makahatag nato og makaon kundi dili nato ignore ang pulong sa Ginoo nga igsuon kay nagamoni naghatag nato og gahom paghatag og giya kaalam og kusog sa natong matag usa, no? Di jud ni nato kalimtan ning Filipos 4 kapitulo 4 bersikulo 13 nga nag-ingon nga may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom ni Kristo, no? So naa sa 2 Thessalonica chapter 3 verse 3, apan kasaligan ang Ginoo ligunon kamo niya og panalipdan gikan sa daotan. So panalipdan ta sa Ginoo og ligunon ta sa Ginoo sa matag adlaw, no? Sama anang amo share ka sa pulong sa Ginoo nga bisan asa ka mo adto niya gihatagan ka og kuan kaalam giya og kusog sa Ginoo. So kung unsa man ang gihatag nga kahibalo
bahin sa pulong sa Ginoo, ato po nang i-share sa uban o unsa may ato ang nahibaloan bahin sa pulong sa Ginoo. Kay ingon ang Ginoo dinhi sa Tesalonica, apan kasaligan ang Ginoo, ligunon kamo niya o panalipdan gikan sa mga gikan sa dautan. So kung mo-share ka sa bisan-asa nga lugar, anaa ang Ginoo nagapanalipod gikan sa mga dautan. So sumuto mga Camels TV, ang ato ang tema, kusog or strength, kitagaan ta ni ana sa Ginoo. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Meaning, ang gahom nga gihatag ni Kristo sa atong kinabuhi, mao kining giya, kaalam o kusog aron sa pagsagubang nato sa uba, na sa pagsikay-sikay kanato sa matag adlaw. So, dire na ko taman mga Camels TV, akong ipasa ni Brad Juram kung unsay iyahang ika-share bahin ining kusog nga sa atong tema or strength. Okay. Wala ko na. Oh, siya. Okay, si Papaloy, Papaloy daw ang mukuan mo. Unang share mo, tapilito ko mo. Good morning, everyone. So, kung saan din ako ang kuwede, Romulo YouTube, narinito YouTube yung kuwede. So, salamat si Ginoo, no, sa tema karong kabuntagon, kusog, no, o kaalam. Muna nga, ang gisgutan ni Miss, nagisgut diri sa Pilipos 4:3c. Muni ang nga muni ang ginganap kalig-on, may kalig-on ako pagsagubang sa tanan gayud. Tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Ug ato ni siya nga tagan og pagtagad mga igsoon nga ang kining gahom nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kining gahom nga aduna tay mga idea kung si angay natong buhaton. No? Kay kutob sa atong buhaton na ang Ginoo magagiya kanunay sa atong mga gibuhaton. Sama sa gisgutan niya ganiha nga ang importante nga mo unaho na to ang Ginoo. Pero unsa mga pamaagiha nga ang Ginoo nga unahon nato siya. Yeah. For example, dunay tao nga nagtukod siya balay para sudlan sa mga panalangin. Kaya dunay niya na nabasa niya ang gibutang diya sa Malakay 3:10 na isigutan na ako ni ang gisgut diya nga naaday din mabasa nga ibubo ko ang panalangin sa madagayaon gayon. So gibuhat niya ang dako nga panudlanan. Kaya aron og bubuan siya sa Ginoo dako ang masudlan dili gamay. So mao na iyang gibuhat. Sa diya na gibuhat niya nga nakabuhat na siya, nagsige na lang siya tuntuon sa pulong sa Ginoo, nagsige na lang siya basa nga nindot na di kayo way tay buhaton, naara na gibubutang diri nga ibubuo ko ang panalangin sa madagayaon gayud. Pero nga numan nga wala may niabot siya ang kinabuhi. Nganong wala may niabot tungod kay wala siya ning buhat. So importante kay mga igsoon nga sa diha na nga duna na'y giya, duna na'y kusog nga gihatag sa Ginoo sa itong kinabuhi, duna tay kugi. No, unsa pa maagi nga kugi? Nga sa diha na nga naatay gibuhaton, musayo jud ta og buhat. Musayo jud tag preparar kay haron dili mapasa sa uban. Kay dili lang kitay anak kung gitila na to ang Dios nga atong amahan. So iya tang gipreparan. Nana, nagpreparan ng Ginoo sa tuwa kay gisgutan niya diha, natulog ka pa lang, giandaman na ta sa tumbuhi nga Dios. Pero kung magtinapulan sag ka, kung udto na ka magpreparan sa imuhang gibuhaton, so, tuwa na napasa na sa uban. Dapat ang pagkugi o ang kusog nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, na adyud ang giya sa Ginoo. Sa diha na nga, unahon nimo ang Ginoo sa pagpangita. First, number one, ang imong buhaton. Una jud ka nga. Ug duna kay mga
doon na kagitinguha nga muabot siya mong kinabuhi, dapat unahon ni mo ang Ginoo, tapos musunod rin ang mga butang. Kakinahanglan niya, naangkugi, nabuntag pa ng daan, excited na ka, nga naasalamat si Ginoo, nga naanako ang gahom. Unsa nga gahom? Gahom nga kusog, o kaalam, o wisdom, nga gihatag si Ginoo sa mong kinabuhi, nga magkaroon buntaga, magsikisika di ko, nga doon ako'y puntarya, nga naay mga customer, or karong buntaga, makasigot mi sa pulong si Ginoo, makatuon mi, concentrate yun ta, nga musayo yun ta, anang mga butanga, para dili mapasa sa uban, ang gigiya, ang gigahin, para si mga diya si Ginoo. Kaya ang Ginoo, naghatag mo na ito kaalam. O saan nga kaalam? Kanang kaalam nga, kinahanan, inanaw rasa, at doon ako. Pero sa dili pa, mag-share, mag-kuhan sa mi, mag-sharing sa mi sa pulong si Ginoo. Mag-devotional pa ko. Ugto na ka makuhan, wana. Munagin yun, mapareha ta itong tao nga nagtukot o balay nga parati gumana na si iyang bandi. Apan, wala ang iyang buhat. So, patay ang iyang pagtuo. Kay patay ang pagtuo kung wala ang buhat. So, inana ta, sa diha ng mga lagad ta diha sa Ginoo, first, unahon dyan na ito ang Ginoo. Sa diha na mumatata sa iyong buntag, excited ta, nga mukugi ta sa pagbuhat sa buluhaton diha sa Ginoo, unsa iyang ipabuhat sa itong kinabuhi. O magkinabuhi ta, kikita ng mga tao, dili sa kalibutan, dili ta mabuhi kung dili ta mukugi. O wala po ang Ginoo, naghatag na ito kusog. No? Kaya ang atong gisgutan nga tima karon kusog. Sa diha nang gihatagan na kagkusog si Ginoo, o nagtinapulan lang ka, nagsigil ang kagkatog, sigil ang kagpahayay-hayay, kaya nagtuo ka ang Ginoo, mubo-bo sa panalangin, nga imong gipangandoy. Pero wala ka mabuhat. Useless ang imong pagpaningkamot. Useless ang imong pagtuo. Nga nagtuo ka doon ay Ginoo, nga magtagbo si mga pinanglan, apan wa ka mabuhat. Useless nga isuang. So ang atong buhaton, mangayo tagiya o kaalam sa Ginoo, ug ato yung buhaton, ang unsay gusto si Ginoo, sa diha na nga mabuhat ka, sa excited nga kabuhaton nga imong maangkon, nining kabuntagon, excited ka nga mabuhat. Tapos, diha sa Ginoo ang pagiya. Tigiyahan mo ka sa Ginoo. Hatagan ka niya kaalam, kung sa imong buhaton, kaya asa ka dapit paingon. Ang gisure ni Mills, mga igsoon ka niya, okay, nga, anindot ka ito, nga, mula ka ta nga unahon na to dili po na mao nga unahon na to ang atong trabaho kay kana og anak ta diha dili ta makakaon anak oh nindot to sakto to magiksoon pero ang atong pagkinabuhi nga kinahanglan nga ato jung unahon ang Ginoo sa diha na nga first jud nato sa atong pagmata diha jud nato so pagbangon na nato dan unahon jud nato ang pagpasalamat ang Ginoo kay ang Ginoo mo naghatag nato sa atong kinabuhi kada kay mga tao karon natulog lang. Oh, karon nakakita ko sa Facebook karon nga dunay rider nga nagpahuway, nag-relax sa iyang motor kay gikapoy tungod sa pagpanginabuhi para sa iyang pamilya. Pero nakaplagan sa ubang mga tao, abig nila naghigda lang sa motor. Pero wa na dai kinabuhi. Nga naman, tungod kay nasubrahan ang iyang pagpaningkamot sa iyang pamilya, wala siya maningkamot diha pud sa Ginoo. Nagsalig siya sa iyang kusog. Nagsalig siya sa iyang kaalam nga mabuhi ra niya iyang pamilya bisag wala ang Ginoo. So dili na pwede. Sa diha na kung partner nimo ang Ginoo, mabuhi na to ang pamilya ug ang Ginoo mag-uban nimo. Inana ang giya sa Ginoo, inana pud ang kusog nga ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo, andam siya magtabang, andam siya motubag sa atong mga panginahanglan sa diha nang mubuhat po ta sa iyang sugo. No? Dili kay kini mabasa lang nimo. Useless ang imong pagbasa kung wala ka mabuhat. Importante mabuhat jud ta. Nga unsa jud ang kaalam nga ihatag si Ginoo? Unsa di ang giya nga ihatag si Ginoo? Unsa di ang kusog nga ihatag si Ginoo? Santa nga ligon pa ta og lawas, kusgyan pa ta. Kugi ta. Kay diha ang Ginoo mag-uban nimo. Sama ni Samson. Sa diha ng uban ang Ginoo sa kinabuhi, itigaan siya kusog. Ngunong kusgan pa kayo siya, tungod kay ang Ginoo, nag-uban niya. So inana po tamay siyon, muna'y gihatag ng gahong sa Ginoo sa kinabuhi ni Samson, tungod kay naanani ang kusog.
bisag-unsa kadag ko sa liyon, mabinat niya ang baba sa liyon tungod sa kusog, tungod sa gahom nga gihatag si Ginoo sa iyang kinabuhi. Mausad ang gihatag po sa ato ang kinabuhi karon. Sa diha ng atong hatagan o pagtagat ng Ginoo, hatagan tagkusog, o hatagan taniya o panarangin. Tungod kay ato siyang giuna, nalipay siya nato, o nalipay puta sa mga panalangin nga iyang giandam alang ka nato. So, atong buhaton mga igsoon, isip nga, na-experience po na po sa kinabuhi, na sa panahon karon sa kadaghan, nga giatiman si Ginoo, dili ta magpaulay sa pagduol niya. Kay kung first ka nga duol niya, first po ta matagan sa mga panalangin nga iyang iandap alang ka nato. Kay kita ang tanan, per tatanan, maunsa man ka diha, makatuliko man ka, o masaksi ni Huba man ka, o datindaan ba ka, o unsa man imong mga reliyon, sa diha na ang imong relasyon diha sa Ginoo. Kung diha nang magpagamit ka diha sa Ginoo, ang Ginoo, kung first ka nga nibuhat ka, first ka matagan sa Ginoo. Walay gipili ang Ginoo. Kaya walay reliyon niyang gipili hindi sa kilibutan, kundili ang ato lang yung relasyon nga to niya, matag-usa nga kita, mahimuot ang Ginoo sa itong kinabuhi. Iyatang gipir. Kaya bisan pa kung sa dato ni mo ni kalibutan na, wadyo kayo madala. Mapareha ni Hug. Mapareha sa atong ikumpara ni Fernando po. Nataw si Fernando po ni kalibutan na, wala siya dala. Pero sa diha na nga, naana niya, napanalangina na siya, sa nga kwartahan na siya, pagbiya niya sa kalibutan, unsa iyang dala? Di ba wala? Inanak po ng atong kinabuhi. Nga sa mga panalangin rin ang gihatag sa Ginoo, ma-enjoy na to na siya. Kaya huwag man dito tayo madala. Huwag man tayo madala. Nang mabaya at aning kalibutan. Ang importante, ang ato radyong madala, ang ato radyong nga pakigrelasyon sa Ginoo. Kaya mabaya man taning kalibutan na kini atong lawas, madunot man ni apan ang ato ang espiritu, muatubang ni diha sa Ginoo. Muna atong gikuhaan o kusog, nga naa ang atong espiritu nga makakunik sa Ginoo, permi, sama sa silpon. Ang silpon, kung wala makunik sa charger, kung firme ni siya gigamit, malubat yun eh. Mausad ang atong lawas. Pero ang cellphone, kung makakunik na, action na siya glubat, makakunik na siya sa connection. Macharge na siya, sa diha nang mapull na siya, diha na nato, taas-taas na tayo magamit. Inaanak po ng atong kinabuhi, diha sa Ginoo. Sa diha na nga, natay connection sa Ginoo, so madasigun ta, nga mabuhat, tungod kay doon natin excited, kay ang atong Diyos nga giaragaran, dato, gamhanan, tag-iya sa tanang butang. Malipay magalita nga, doon natin ayaan na vice mayor, malipay magalita nga atong ayaan kapitan, kay murag proud kita, samot na nga proud ta, nga ang atong amahan, nga doon natin Diyos nga gisaligan, nga tag-iya sa tanang mga butang. So inana ang atong kinabuhi mga igsoon. Sa diha na kung unahon na ito ang Ginoo, excited ta, buntag pagali, preparado na ta, para nga ang uban nga ato ang mabuhat, napaydag ka na ito mabuhat. Tungod kay ang kusog nga og giya og kaalam nga gihatag si Ginoo, atong magamit. Amen? So ari ra ko ito. God bless. Okay, maing buntag mga Kamels TV. So kinahanglan ta mga Kamels TV nga magpakonekta diha sa atong buhi nga Dios kay haro natagan ta og giya, kaalam og kusog sa matag adlaw. Okay. So ingon pa ni Papa Loy, kunik magpakonekta diha sa Ginoo para hatagan ta og gahom sa matag adlaw diha sa Ginoo aron sa pagsikay-sikay nato sa matag adlaw. Dili jud siya mabulag sa itong kinabuhi. Hatagan jud ta niya o puso kay anha paday ka musangpit sa Ginoo, anha paday ka magpakunik sa Ginoo nga mapareho katyang giingon nga nakita niya sa Facebook nga nagtuo sila natuog lang pero namatay na day, no? Anha paday ka musangpit nga nagluya na ka, anha paday ka magpakunik sa Ginoo nga wala na kay kusog, no? So mo to ingon ni Brad Loy nga magpakunik ta
diha sa Ginoo. So makanunayon ta nga magpakunik sa tong buhi nga Dios haron at haganta og giya kaalam ug kusog. Okay. Ari na, Brad Juram. Okay. Good morning. Anya na, nana day. Wala oi. Wala. Tudi. Maayong buntag sa tanan. For today's devotional verse, makita na to sa Filipos 4:13. Nagaingon, mahimo ko ang tanang butang pinaagi kaniya nga nagalig-on kanako. Amen. So, ingon diyan no nga mahimo na to ang tanang butang kung naa si Kristo gauban sa kinabuhi. Siyempre, kay wala tayo laing saligan, hindi li si Kristo ras gihapon. Ang Ginoo gihapon mo yung magsangkap sa tanang panginanggan. So, sakto itong gingon ni Brother Luloy nga tayo sa buntag, pagbangon pa lang ni mo, pagbuwa pa lang ni mo sa kwarto, salamat ka sa Ginoo. Mojo na siya ang first step ng imong pagahimuon. Pasalamat sa Ginoo. Before ka mohimo sa mga butang na gahimuon, matag-adlaw. Salamat sa Ginoo. Salamat lang po dako sa Ginoo nga pirmi. Diri na ko makita nga ang sharing sa Ginoo na ajud no ang pagpakamayo sa Ginoo. Salamat sa kusog nga gihatag nato sa tanang higayon sa kinabuhi. Salamat nga siya gyud ato ang nagiya nato no ay wala tay laing saligan. Wala tay laing dangpan sa tanan nga butang ato pagahimuon kundi ang Dios ra jud. Ay kay mga pulong nga gibuyan ang sa tuang suon o mo na ang ato ang mo na to ang guide matag adlaw ang imuha nga makabuot jud nato ang panalangin pinagi sa kusog nga natag si Ginoo. Mora na akong ma-share. Salamat. Okay. Salamat, Brad Juram. So, kinahanglan dyan sa matag-adlaw. Usa pa daw ta nga magsikay-sikay sa matag-adlaw. Ato sang unahon ang atong buhay nga Dios. Pray sa dyan ta. Muna'y giingon nga sa nga naasa. Asa nang, maingon ka na ampo ka buntag udto o gabi eh, no? No, dili na to kalimtan ang atong buhi nga Dios kay siya ra gyud ang naghatag kanunay nato og kusog buta sa dala pa. So, muna nga gingon nga pray without ceasing, dili ta mohunong sa pag-ampo sa atong buhi nga Dios kay siya ra man ang naghatag kanato og kusog sa matag adlaw no. So, muna gingon ni Brad Joram nga sa usa pa ka nga magsikay-sikay sa imuhang gimbuhaton sa matag adlaw sang pita sa ang Ginoo aron hatagan ka og dugang kusog, dugang kaalam, kahibalo kanatong tanan no. So nindot kaayo ang atoang tema karon mga Camels TV kay kusog. Kusog nga gihatag kanato sa matag adlaw no. Bilang naa diri sa Filipos chapter kapitulo 4 versikulo 13 nga may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. So may kalig-on kita, may gihatagan ta og gahom sa Ginoo. So gihatagan ta sa og gahom sa Ginoo, giya kaalam sa pag-share sa uban sa pulong sa Ginoo unsa ka matinud-anon ang Ginoo kanato no. Na dilita bag tinakulan kay ang Ginoo naghatag nato og giya kaalam aron sa pag-share sa uban no. Yung giya sunod kaalam kay balo nga napuno na dina sa imong huna-huna unsa ang pagkamaayo matinud-anon sa Ginoo, unsa ang pagkamaayo atong i-share diha sa uban. So tungod kay gitagaan ta og giya kaalam sa Ginoo aron sa pag-share sa uban nga makaangkon usab sila og kaluwasan nga ang sunod kusog no. Manggilakaton ta gihatagan ta kusog sa Ginoo no. Nya di sad ta niya pasagdan bisan asa ta moadto kay ang Ginoo naguban kanato sa matag adlaw din siya pud ang naghatag kanato kusog. So salamat ninyo mga brothers nga sa inyong
pag-share sa live ni Mels TV sa inyong pagsuporta. Then salamat sa dinyo mga ka-Mels TV sa inyong pagsubaybay sa live, no? Nga naaragyod mo kanunay nag-support sa atong live morning devotion. Okay. So dili lang mi mag langay mga ka-Mels TV kay munakaw pa ni sila magpaskay sikay pa ni. Hindi lang mi magdugay. So usa mi mo end mukanta sa mi og ikaw ang kusog. Hello ma'am Fatima. Muasam siguro ni kuana ni. Oh ni join. Ingna si Bibi nga join. Si Silda join sa mong live. Ni join siya. Kay para ikay mo translate. Okay ni join si ma'am Fatima. Ah nada si Siboy. Matoy. Okay. Good ay pizza. Okay, good morning, ma'am. Fatima ni join siya sa to ang live. Good morning, ma'am. So, kuan ni siya, naani siya sa laing lugar. So, nahirapan ako sa kalisod pag-English. Ma'am Fatima, thank you for joining Mels TV Live today. Okay. Yes. Today. Gi-accept na tika, ma'am. Saan? Gi-add na tika. Thank you, ma'am. Sino sa imo pag-join? Thank you for joining us today.
Wala pa. Fatima. Hello. Wala. Wala na. Tara, naka-add na ni. Accept na na ako. Wala. Ah, wala. Wala man. E-exa pa. Wala siya. Kasi mura ganing na naman gunagod na nagkuan, nag-add. Okay, ato sang basahon ang nagkuan ni Dogang og share. Moto akong giingon nga kanang if you want to share your about na sa Bible verse, comment lang mga Kamels TV nga og unsay inyo ang ika dugang nga sa pag kanang pagkuan ba pagpasabot sa verse nga ato ang gitun-an karon. O sama sa gibuhat ni Hilda, yung ikadugang share, no? Nagaingon dire siya ang igi-dugang ika-share ka na tong tanan. Niingon siya dire nga, magbaton kitag mindset nga musalig jud diha sa Ginoo nga sa tanan natong buhaton, nga gikan kaniya ang atong kusog, magkontento kita o matutong sa atong commitment diha sa Ginoo. Tinuod, moingon kita, kaya kuni tungod hatagan ako kusog sa Ginoo, apan gikinahanglan usab nga magmatinumanon kita sa iyahang mga sugo og pagkinabuhi nga balaan aron connection nato sa Ginoo always. Okay, always. Thank you pa na magkinabuhi nga balaan. Amen. Ikaw, sad. Okay. Okay, mga Kamels TV, magpakonekta diha sa Ginoo always. Thank you, Sis Hilda, sa imuhang dugang. Mga Kamels TV, pikpika niyo nga baga na magpakonekta sa Ginoo. Salamat, Sis Hilda Villacastin, Kalunya, sa imuhang dugang pag-share sa mga katauhan nga nagtanaw karon sa live ni Mels TV. Thank you, sis. So, magkita mga Kamels TV, magpakonekta diha sa Ginoo. Aron natagan tagiya kaalam o kusog sa matag adlaw. Okay, thank you so much. Dili ra mitaman mga Kamels TV. So, nihatag si Ma'am Beverly Escura sa iyang verse for today. Mateo 6:33. So, sabi na. Seek ye first. Okay, daw. Dara pasada mo. Mateo 6:33. Ingon si Ma'am, kisam ning ingon diri ko. Ma'am Elsa Dora, hello po. Ingon siya, amen. Tinuod jud na pastor. Salamat unsay religion ninyo, sister. Salamat po daan. God bless you po. Mateo 6:33. Okay, nana. Nagaingon si Ma'am Beverly, nagaingon ang puno sa Dios, nag-share Ma'am Beverly Skora. English. Apan pangitaon sa ninyo ang gingharian sa Dios o ang iyang pagkamatarong o ngatanan kining mga butanga igadugang kaninyo. Okay. Okay. Ano ang Ginoo? Seek you first, Jude. Oh. Mauna siya. Mauna siya para tagan ta kusog. So hello, Ma'am Mariel Mata. Shout out po diha. Okay. So sa lahat na nanonood at nagsubaybay sa live ni Mels TV, thank you so much. Oh, shout out ninyo tanan. Okay, God bless everyone. Oh, good morning ang Ginoo nagapanalangin kaninyong tanan, nagahatag og kusog, nagahatag og kaalam sa matag adlaw ang Ginoo na nagahatag og dugang kalinaw sa atong pamilya, dugang kusog, dugang panalangin. So, God bless everyone. Thank you so much. Mama. Okay, bye-bye na mo.